Babae sa pikas linya kini mo sikat ka actress mga idol spotted kini nga kuyog aning Lucena City Mayor. Ato na lang i-reveal idol kay ni wanay lain pa. Si Catherine Bernardo kini si Mayor Mark Alcala spotted di sila nga naa dito sa naiya idol Buiki. Apan tataw kaayo nga naglikay-likay kini sa mga mata sa publiko idol Buiki. In fact, nagdong sila idol Buiki. Dito sa Lida ro may. Kay mo na ba ka sa mga netizens sa Labano? Kasi movie ha. Matanglawit sa gabakaayon ni. Ang una nila nakita ni idol Buiki na sigpatan nila si Catherine o niya naabot na yun lain na po si Mark Alcala. Dili sila ingon nga nagkuyog sa mga larawan nga may katap sa social media idol Buiki. Apan ang chismis sa paog sa parlor nga poros ko na di sila padongkod og Australia idol Buiki. Unya ka na ba nga sa kainit sa mga pangalan ani nila idol Buiki kapila na ka mga higayon ni trending nila mga pangalan walay pagkumpirma o wala say pag-deny ang mga nagkadayang kampo ni ining Mark Alcala o Catherine Bernardo. Hinungdan nga ang mga fans ug supporters ni Ini Agoy nagbaya idol Buiki kay finally happy na si Catherine pero napoy uban idol Buiki nga may komento unsa man sada si Mark Alcala nga gasige na pala siya layat-layat o bangka idol Buiki. Kinugdo man kining ex ni Mark Alcala mao ni si Ashley Ortega idol Buiki usa sa mga PBB nga kanang unsa tawagan na former housemates. Unya sikat pod ga actress idol Buiki samtang sa lain pod idol Buiki natoy murag unsa man to concert or dikanta ra to si Daniel Padilla. Na siya gikanta idol Buiki niya sa tubig gisumpayan pa congrats nga murag nakaigo na mga netizens sa Agoy. Confirmed na gid siguro nga malipayon na ang kasing-kasing ni Catherine Bernardo siguro. Uy, sumoto mga maritas nga mga netizens no wala pa may komento ang duha ka mga kampo. Ang importante nila siguro ani nga puro sila single.